Ato na may sibuk lah. Kita para tiket. Mobile dog Terminal P. Kau. Kita betul. Kita mau buat terminal P. Kita naman. Itu mana kita? Why di ka TV? Terminal P. Ano may isa rin? Pre nagang Terminal P. Ada hanay pasahero. Ika gila. Iya, pero lang. Ah kang iluhan im. Tikoy. Ansa mo yung kung kuko nga. Pagilo mong kung imi ko. Ngayon ni ako iluhi be. Uy, ini. Ang kanang atong kuyan, kitang tanan dito sa kay motor. Pero lami ubo no search ko dito. Search ko na kan. Ano ba nga? Hotel ka rin. Nga naman. Mga magkuan ra ba meter ganay labas lang duha ka mga adventures ni nila. Ako may ilang guardian. Magasama ka. Ito nila buwas. Muabang sila dito. Maabang sila og. Apoy ko. Asa man sa sakay? Maabang pud. Kaya driver. Pag-abang ako. Pag-abang sila ako motor. Motor. Ah mga driver man silang duha. Diyan ka mura sakay. Adik ko, di ko kabag kali man driver. Pwede mo sa Samsung, kape ba mo kumita? Anak janjan. Ana mas jang uyab. Matulugan yun na rin. Sabi dyan, hindi mo ba na? Una dyan, dyan na naman ko tuwa sa uwam. Bailo sila. Mangita mi driver. Ah, tara mo kustagat, magsarisuroy. Lupad-lupad na sila gasa. Asa ba di ana sa dagat? Ana sila mag Ana sa dagat mag motor? Katabang motor sa dagat na dyan gayon. Murag ba may ingana sa kuwan, magtayo na sa Wa. tagbilaran. Panglawran na. Nasa tagbilaran te, magsasa ka, kung bilang saan. Nagmansa ka. Ah, mga abang nga mo na magsuro-suro na mo. Aw, ado magmuban na nila magsuro. Ha? Pagkira sila kay sagasam sila kay Batan may Magsugod. Manilang di ato. magsugod naman Baka sila. sila makutingkod ka sa krang. Kaya di man ka magparata sa motor, mauna katawaran ka adyo. Bayot. Apoy tigay. Mauna magantos na lang talas kuan, commute. Na, mo sa batayan na ilan. Ato nang punog manggaim. Ha? Mangga ni guli. Mura naman ATM o kanang arang ini nila ba? Uy, bukat aja po. Arang bukan ba? Mag-isip po daw. Inugo, uli ba itong kuan, punog mangga? Kana. Puno ng mangga? Katong nag, Medyo tagmangga. katong nagkakadyo. Dako kasi mong naong. Yung naong yung gamay. Nganong imo kung gipadali ano ko nakadagtaro nga sinina. Kawawan kadto ko dito lingwil. Ito dito makahin. Kani kinawayan set. Wala. Pakai mendagan Carmen. Ha? Carmen mo bigan na. Aw lagi mo to kaniya. Sorry, Mat. Hala. Sakay ko. Bawa ka meron kang sinina. Sa mong bagwi. Takilid man. Mo rambang watus Singapore.
Guys, Bago to Singapore. TikTok. Apa? Hindi pa na. Dag ba to? Saging din. Saging lagi. Nasa? Naguna-una nami. At tumis ka ng Cebu, mutabok ni og dagat. Ito wahi. Daog ma at tumis sa Bantayan Island. Human at napod sa Sikihor. May human at napod sa Boracay. Basig na tao, masakay, dapat sakpuan, kinatumjan. Nanguli nag mga kuan. Kaning abandani nanguli gi kanin namistas buhol. Klaro ka adyo. Kaning nine na limahong kubaw. Grabe gilang mga bago, full pack man. Sabi, naklaro maging handa na naiwan na tara gahit sa imong buhok niya. Handa na sa nag-out na iparakap na ho. Dali ka doon naman, no? Huwag magitarong, lahir mas Manila. Dili lagi. Ha? Ano mo? Para sa ati luwi laman. Suwahi. Ah, to ah. Alayo, nag-una-una nami. Iputasan. Kilit-kilit to ha. Suwahi. Balikin mo. Sino to? Balik ka naman po. Nawahi mas. Sa mana? Ha? Sa kuno? Pwede nga ticket ko no, tagpong sa ubos. Tagbong. At silam sa barko, tunas dagat. Tagbong. Hi. Katawat. Aliwaris, di ba ito natin ng aliwaris ba? Paghinay! Mura naman kong nalipong maridyo. Maria sa munta. Mag-reset sila dani, mura. Oh, sama disulod. Nawataw na ito. Balik-balik ka naman. Oh, balik ka sa amin, love. Kung maaari dito ka. 47 na rin. Isa tong 49 niya. Ma'am. 47. 47 po. 41 mo ha? Dahil naman tara. 41 din na. Ikaw may 47 mo ko no. Ano? Sino ni ko tuto na niya? Huwag sa taron. Haluin naman si Ime, tapos gawas. Matalisod. Hana mo lang ng ticket. Sure na, plano. Pwede mo siguro baylo-baylo ra. Posik si Atlahati dari. Sa doon nga matalukat. Parang kabuhan. Ando ko pumunta parang layo. Badges din mo yun. Atlahati lagi dani kay dalaktaw man may 41 47. Tuno data dali nila doon. Kailo. Kailo, dali ka man. Ha? Kailo mo ate. Barkada. Pwede mo meron yung magkatay naman. Ate dito. Mura mo na to sa ubos mo piskan dani. Ning tamak nos Ime sa Cebu.
Sugat. Alas limwil. Karo paano naman ni mong giguzud? Alam, ini. Anak terana. Bro, ada makan bro. Him. Petres. Dia minta masigo udah tuh. Iya kai. Dia lah. Kan kan yang katanya merem di kurlun. Oh, dia sakay kada sa tol. Tumatasan. Kali prepare. Kaya nag-service ni Amy. Mura man pang deliver im. Ala na, ginukos. Sige, asa mo? Wala pa ka. Asa rin talan. Ha? Asa makaim dari kaim. Arah ka dari. Wala, may lagi. Ibu orang pagkita ka baju dari pasagdan ra kitang bana. Di ka nagkuhan sa isang pag. Nagbazon. Sige ba? Ito drive in, ibang ka lang. Isa kayo mag-ibang kain. Sana. Bang, sama po ka. Nasi tihon eh. Ibang bilhin naman yung mga bag. Okay dah kayo dyan, ma. Puso, village. Puso. Wag ka ng luto na yung mga pinuso. Harap na na. Once. Sana apundahan kay Ronda. Usog na. Usog na ta. Kira mo, guys. Kira mo. Kenapa na? Pumunta na yung suwa. Nahurutan si Dan. Kita sa
sari. Nako ni libo aja. Lapang ko pungko. Barangay. Ano? Barangay Pungko. Narap ko. Maju pasti buka rin ng ikaw. Na beratur ha? Na tengan ni Alicia. Na beratur lah. Kurungan pegawai. Nah, ambil sian. Hah? Okay, hari ini mau madali kan? Mau madali nilugaw? Ah, dito na po. Madam. Bisa. Bisa. Hah? Mati. Banget dan. Sampai. Ano ba tayo? May magkabastas. Kumukabak ka. Inuun. Inuun sa parang. Gara-gara boto. A few moments later. Ini tarang mangga. Hindi ako. Hindi ko makapilit na ganda ko ah. Nganja. Uy! Ikaw mo may nangunag pili sa akin yung gatang darang ka ba? Lagi kuwangan ko. Ako na po nagpili rin. Dan. Akin, pili ko. Ako natang. Uy, ako na po yung magpili. Kaya ko nagpili mo na rin. Grabe. Ang galimbungan. Pwede sa. Di, nagkapili na kada sa gidang. Ano kung nga narang ako na po nagpili ko. Kanihaan na nga lang yun. Ako, di, ka nagpili ko lang. Ha? What mo? Tahan na ikadwa. Huwag kaya mo dito sa kantayan ay lang. Ano may ikadwa? Di ka kasabang kuko na rin dahil. Di ka ganda. Hala. Kalingin. Hindi Paligid. na mo ito na. Hindi na mo ito. Sa dalon sa buwan. Hindi na may Dalon lagi ito na to. Ang dali na mo. Pop. Rattle. Bata pa gani ka ringtos na sure eh. Bata pa gani ringtos na sure eh. Kain yan, anong lupa, huwag patay ng bata. Buhi pa na. Basta di, may mong matinood na, madam. Si Baba, hindi mo tupad nito gabi yung Matinood natin, tagabantay na to. Ato ni mo. Arang pa rin baka na eh. Nga si buntis ka. Malihan Ano na. mo pabunting wak. Grabe pa rin ringtos eh. Basta malihan na nimo. Tiguang ng sigbata. Ay, kasi malihan na nimo. Grabe ka ng bata na. May hana man ito gabunta. Nakadagang tupis lang. Naari. Eroy ka! Ibaan, bata yung mga taga nila, malisan dyan. Kinalisangan. Mga isang tuig pa. Agaw pong panghilamusay. Nadadagay kong giurang kamay. Ano? Kuwan ba na ka na yung strap? Isun na to sa kabag? Ano sa kinisun na to sa kabag? May puwa? Ato mo muna. Guys, salamat.